What's up mga boy mga bay, may bunta mga boy mga bay, kauban ako si Chik. Akong asawa. So karon mga boy mga bay, padulong mi sa asa ita padong boss? Doon ka sa tourism. Padulong mi sa tourism. So hatod minibus PJ. So padulong mi sa tourism sa kaming tricycle kay mananamig sa Sardinas o mga bao o mga corals. So adta What's up mga boy, mga bay? Hindi ka na demi sa pescador, turtle, o sa sardines. so, nalingaw na ka dito boy. Nalingaw ko sa sardines. Nya karon asa ta? Kanawa! Yay! Ligo tagtuwas diri mga boy mga bay. Boom! Headshot! Bahala na ka. Yeah! Patay na. What's up mga boy mga bay? Karon mga boy mga bay, kumana mo ang journey diri sa may Moalboal. Mangulit na may mga boy mga bay. Tara ako bag nga dako. So kapoy, ipamawalan mga boy mga bay. Pero lingaw kayo among suroy diri karon. Lindot kay Moalboal mga boy mga bay. Testingin ninyo mga boy mga bay. Diri lang tama na tang istorya karong adlaw mga boy mga bay. Adyo!